Ha? So, warm up. Abot mag warm up. Warm Warm up. up. Oh, see? Warm up. Ina. Na warm up sa ko, kapobre na. Pobre. Warm up sa ko. Warm up sa ko mga kapobre. So, 1 hour. Abot magka 1 hour. Guwapa po. Gidong, ana sa kay ana exercise. Okay. Warm up sa ba? Ana para makalitok. Babi bi bobo diri ato. Ba. Baby bobo. Kana gi exercise. Exercise ta. Sige. Baby bobo. Si Bibo Bobo. Okay. Tagka lagi na. Aysa. Okay, ready na? Go. Bantay. Bantay, ha? Asel dali, unya. Ay, sa ha? Sibog kamay. Iso gyud. kamay. Sandig bagyan. Nay naibog ni mo dai. Dahil sabay sig ano maabot pa pagibog. Ngay ikaw may naibog nako. Oy, kagwapo na ko. Hey! Ang nom na pura bugas, di mo mana ang bugas. Mahal pag yung bugas. Tahop na lang ta oy. Ako, Tao talang. ikaw may kahop, ako humay. Na, patay. Lata mamalit og kuan bugas. Sana pala. Tahop na lang. Oy, kahop, ikaw may kahop. Sige na. Sige na. Okay. Sige. Paminaw ha, paminaw. Ang atong i-upload karon dili ni behind the scene ha. Dili behind the Oh, scene. kanang sure na ginawa kuha nimo. Kuha jud kay na sponsor. Na sponsor og makuha gini mo. Oh, naay mo hatag. Oh. Nay mo Sponsoran hatag. ka, mo hatag og kwarta nimo sa imong birthday Oh. litson 5 ka buok. Oh, basta. Yay! Yeah. Pare kamote gadong. Sige. Paminaw ha, paminaw gid iana sa pangana sa na warm up. Na. Na. Ina, warm up. One out. Sige, Unsa sige. mananap. Sige. Okay. Alay bangkot. Asa? Sige. Paminaw ha, paminaw. Oh, Ang imuhang assignment karon do nga gi-request gikan ni Sir G Lastima, John Ray Lastima. Zindra. Ina shout out Sir G, John Ray Lastima. Shout out Junre Junre. Lastima. Lastima. Kana. Okay, mo ni ha imong istorya. Day, ikaw ray bugtong kurukutok nga nagatuktok sa dughan kong nadugmok. Tok akong dugay nga dai. Do taro nga ba? Taro man yung Tok sa akong kasing-kasing. Ay. Naabot pa mo kasing-kasing. Nga dughan man. Sa akong dughan. Oh. Si Day, ikaw ray bugtong kurukutok. Ge. Dai, ikaw ray kutok-kutok. Utay ko tukotok. Ay, ikaw ray bugtong krukutok. Hoy, time sa kinanglan makuha ni dili behind the scene ato i-upload ni kinanglan. Ay. Finish ni nga kabalo jud ka istorya. Kutok sa akong dughan. Kurukutok. Dong, taro nga dong kay. Dong, ay wala kita ni Ansa- taro nga dong kay. ansa naman naman eh. ni kondom. Ay sabay na. Maminawa sa. Tayo. Oy, ko kitawa dai. Oh, ayo sige. Tangan mo ka dai. Na serious man ni. Serious na ko dai. Okay, para ba ni sponsor Litson. Gag. Ge. Lima ka maklit na yan. Grabe. Ang ili para sa lito na net tahop. Asa, tingnan dong. Geson ako. Okay. Day, ikaw ray bugtong kurukutok. Dai, ikaw dughan nga kutok-kutok. Dong tayo sabi paminaw. Dong, taro ka. Dong, taro ka. Utay nga krukutok. Ako dai. Higug ano Dahil ba? Day, ikaw ray Day. bugtong krukutok. Nga nag Utay krukutong. Abot na krukutong. Ay sabi. Na, suko dong. Ayo, ako ah. ayo patunin tayo sige, gidong. Ge. Dai, Kina? ikaw ay bugtong turutong. Ay, katawa. Na. Ayaw sige katawa dai. Paminaw ha. Paminaw. Dai, ikaw ray bugtong kurukutok nga nagatuktok sa dughan Ako- kong nadugmok. Dai, ako nakatuktok sa akong dughan. Gayot mo Ge. balik. Dai, ikaw ra may gugma sa Ang krukutok day. Bugtong. kutok. Ikaw ray bugtong kurukutok. Ay, ikaw ray bugtong Ikaw ray bugtong kurukutok. kutok-kutok. Utay kutok-kutok. Sakto biya. Hala. Takto naging kutok-kutok. Sakto biya. Dong, kuro Kuro kutok. kutok. Oh, kana, ikaw. ge. Kuro kutok. Kuro kutok. Oh, kana. Kana. Kana, Day, naman, day na. ikaw ray bugtong kurukutok na Dai, dugmok. ikaw ra nadugmok. Kutok kutok.
Ay, sana, sana. Gibalik tong. Yo, balik. Day. Day, ikaw ra, nadugmok. Kurkutok. Nadugmok ni yung kulkutok. Sakto biya. Ay, gidong. Bugtong kulkutok nga nagtuktok sa nadugan sa nadugmok. Nadugmok. Ah, kana, gi. Okay. Tarong! Day, ikaw rin nakatuktok sa akong dughan. Nakadugmok sa akong dughan. Nga naman ginang naabot ang nagdugan. Balik! Day, ikaw rin natuktok sa natuk mo. Nadugmok. Ay nga nung niabot mo tagtok mo, patirador ka! Tagtok mo, patirador ka! Kutok Sakto ko! biya. Ano niabot mo tagtok mo? Tiraduron, natikaron, abot ng tok mo.